Human sa pagdagsa sa may isdang tamban sa baybayon sa lungsod sa Hinatilan, laing mga gagmayng isda nga lupoy na usab ang napadpad sa Ulango Island, Lapu-Lapu City. Sa aron natong detalye nini sa report ni Mark Reggie Abellian. Human nagkaguliyang ang mga residente sa Hinatilan aron manguha og isdang tamban nga napadpad sa baybayon nga nagsugod ni adtong Pebrero 11. Wow, amazing! Kadaghan! Usa ka semana ang nilabay, laing pagdagsa na usab sa isdang lupoy ang nakuhaan ng video niadtong Domingo, February 18, pasado alas 6 sa gabi. Nahitabo kini haduol sa pier sa Barangay Tinggo, Isla sa Ulango, Lapu-Lapu City. Matod sa uploader nga si Maria J. Cornevales Ochia, 33 anyos, residente sa Barangay Talima nga igo lang silang ni standby sa dapit aron magpahuway kauban niyang banag anak. Tamo gilingkuran kay naman na yung mga kanasa na suga gani. So dito may napatungod sa kanang hayag kaayo din. Moto ako tay first naka-witness ato kay dali naman siya makitaan labo na pagkisikis ng mga isda kay hayag man kayo. Dito na nag-start ang mga kutob sa nanglaag dito, nagtambay dito na dito sa nag-start og kanang na-amaze food pagka magsagit ako nga dagan kay isda. Apan, wa damha nga sila human makasimba, makauli day sila og isdang lupoy aron ipanihapon. Aside sa na-amaze ko, nalipay siya ko ato, I feel blessed kay naka-witness ko ato nga time. And then, what? Silver na among panihapo, pagkapuno sa plastic, wala uli dayo na mo naging naunan. Dugang niya nga labing unang higayon kining nahitabo sa maong dapit, butang nga gikahibulungan sa mga residente. Apan, gipasabot sa pangu sa BFAR 7, dili mabalakas sa mga taligsaong panghitabo. Ang pagdagsa sa mga isda sa nanglaing bahin sa Subo, usa lang sa mga positibong epekto sa gihimo nilang close season sa mga protected areas sa Visayas Strait. This is a positive kana ganing result o makita nato na nga impact na because we are really expecting na by this time daghan na kaayo karon like juvenile stage or madaghan karon ang kaning sardinas in this area. So it could be kasi connected raman ni sila. Second, it could be nga because of nga daghan kayo dad pagkaot kay summer karon no. Itawag na to nga upwelling nga ang rich nga tubig sa ilahom musaka sa taas. Dugang niya nga luwas usab kanon ang maong mga isda.